Nahugmak ang tulay sa usa ka barangay sa Kapalong, Davao del Norte, usa ang patay. Dagan sabang naanod sa sapa lakip mga bata. Samtang palisuray sab ang paghatod sa mga relief goods, gani migamit na og gakit ug mga dagkong rescue vehicle kay maoray makasulod sa gibahang lugar. Ani report ni Jandy Esteban. Nalisang ang mga residente sa sitio Tagwango, Barangay Suwaon, Kapalong, Davao del Norte, human mibigay ang footbridge. Ang mga taong nagtapok sa tulay, lakip mga bata, nahulog ug naanod sa sapa. Dan kayo ng anod. Usa ka lalaki ang namatay nga giilang si Castillo Adot, 59 anyos. Naigo matud pa sa naputol nga kable ang biktima, una napil og katagak sa sapa hangtod sa naanod kini. Kalingaw pa man siyang tanaw anang nalbid og lubi. Hangtod sa nabigay na. Pagbigay apil siya. Gisita pa daw sa barangay Kagawad ang mga nagtapok sa tulay kay nag-atang sa mga naanod nga lubi kay himuong kupras. Ako pa silang gibadlong ma'am, diri dapita. Diri ko nagpatong nga pahawaan gyud og tao kay sobra na ang gibugaton. Di gyud mo kulang sa 40 ka tao. Usa sa mga naluwas ang 15 anyos nga si Joy. Nag-selfie may papabi ka walo. Oh. Pagtali ko na ko dito nahulog na. Hulog na. Unya ikaw na hulog yung kasapa. Unya imong gihimo. Naglangoy. Kiniraunta nga tulay ang nagsumpay sa nasangpit nga sitio sa pika sitio paingon poblasyon. Hinuon mag-request daw og pondo ang LGU sa national government kay di na kaya sa ilahang pondo. And hopefully we can source out funds para ani unta nga dili na lang footbridge kun dili i-concrete bridge na gyud ang among matukod diri nya. Ang makaya lang gyud sa LGU is kanang mga footbridge lang gyud nga sama ani. Sa sitio Awod sa Barangay Gupitan sa Samang Lungsod, patay ang upat nga magbanay human matabunan ang ilahang balay sa Midahiling Yuta niadtong Biyernes sa buntag. Na-retrieve sila pagkasabado na sa hapon. Sumala pa nga natulog pa ang magbanay dihang nahitabo ang insidente. Ang mga biktima, giilang sila Julius Luon, 45 anyos, Josie Luon, 48 anyos, ug duha nila kaanak nga nag-edad 14 ug 11 anyos. Sa kinatibukan, 17 na ang patay sa Davao Region tungod sa baha ug pagdahili. Gitabangan og bira niining mga lalaki ang troso sa tabang sa truck samtang gahimo og temporary hanging bridge. Aron makaagi na ang mga residente kay naputol ang Upper Dugmanon Bridge sa Barangay Dugmanon human gihapak sa kusog gabulog sa tubig. Kapin 24,000 family food packs ang giapod-apod sa DSWD Caraga. Samtang gakit na ang gamit sa paghatod sa mga sinakong bugas, tubig ug dilata gikan sa LGU human ma-isolate ang mga tao tungod sa natumpag nga tulay. Kinahanglan nila og gakit para matabok ning mga ayuda no katong alang sa mga apektado atong sa gunson nga pagwanawan. Sa gakit na lang pod musakay ang mga residente aron makaadto og poblasyon. Kining sinanay, bisan delikado, gisakay ang apo sa gakit. Sa Tagum City, Davao del Norte, gigamit na sa Davao del Norte Provincial Government ang ilahang dagkong rescue vehicle aron mahaturan og mga pagkaon ug tubig ang mga apektado sa baha. Sumala ni Governor Edwin Hubahib, kinira daw ang makasulod sa pipila ka gibahang barangay. Wala pa say supply sa kuryente sa lugar. Bisan ang mga evacuation center, gibaha, kinahanglan pa mukatkat ang mga volunteers aron mahatag ang ayuda. Sukad ganinang buntag nga natay moabot siguro more or less 20,000 families ang atong natagaan sa tabang. Sa Talacogon, Agusan del Sur, lubog sa baha ang pipila ka pananom ug balay. Ang pipila ka residente nagmuntar na lang og tent sa kilid sa kalsada aron dili maabtan sa baha. Nagbangka na sab ang ubang residente sa San Luis kun asa hangtod atop ang tubig baha. Iswater ang Pinoy alarmiya. Apan kining ubang residente sa Veruela, Agusan del Sur, wa tagda ang baha, gani nagvideoke pa. Sumala sa PDRRMO, Agusan del Sur, miabot sa kapin 50,000 ka magbanay ang apektado sa 12 ka barangay sa probinsya nga gibaha. Kun asa kapin 5,000 ang anaa sa evacuation centers. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.